Mayong adlaw na sab kaninyo mga kaigsunan ko diha ni Kristo sa makausapa. Kininyo na sab ang inyong igsuon sa pagtuo, Brother Dario Raimundo. Mga kaigsunan ko ni Kristo kining ako sa lang kini kapahimangno ug angay natong sabton nga atong Ginoong Hesukristo nagtukod gayod og simbahan diha sa San Mateo 16 bersikulo 18. Kanya ang ngatod pa sa atong mga kaigsunan nga naa sa laing pagtuo nga wala nganli ni Kristo kining mga simbahan. Tinuod ka na mga igsoon, wala nganli ni Kristo. Pero kung wa man nganli kini ni Kristo, dili pod mahitabo nga ang ilang ning simbahan. Tungod kang ilang simbahan mitungha lang sa 16th century, 17th century, 18th century, 19th century ug sa 20th century. Mao ni pagtungha sa ilang mga simbahan. So kung atong basihan ang kasaysayan, ang simbahan nga gitukod ni Kristo natukod sa tuig 33 AD didto sa Jerusalem. Unya tungod kay ang mga Hudiyo gawas sa iyang mga apostoles wala man mo dawat kang Kristo, mao kini siyang hinungdan nga mingon si Kristo diha sa San Mateo 21 bersikulo 43 nga gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag sa laing nasod nga makahatag og maayong bunga. So mga igsoon ko ni Kristo, unsa man ning nasura? Dili ni Amerika mga igsoon ko ni Kristo, dili ni Pilipinas, kundi Roma kini. Asa man nato mahibaw-an nga Roma kini? Diha sa buhat sa mga apostoles, buhat 23 bersikulo 11, nagingon diha nga ng pagkagabi mitungha ang Dios sa Pablo og mingon nga ayaw kadlok Pablo, ingon nga nagpamatuod ka kanako dinhi sa Jerusalem, pamatud-an mo sab ako didto sa Roma. So klaro mga igsoon nga si San Pablo ang simbahan sa Jerusalem iyang gisaksihan hangtod ngadto sa Roma. Ug dili man ni nato malalis mga kaigsunan ko ni Kristo, kay diha sa Roma 1 bersikulo 7 ngadto sa 8 mingon jud ang atong Ginoo nga mga minahal kong taga Roma, gihigugma kamo sa Dios ug gipili aron mahimong iyang katawhan. So ang taga Roma mga igsoon magipili sa Ginoo aron mahimong iyang katawhan. Ug diha sa 8 mingon diha, ug ang inyong pagtuong taga Roma mukulyanap sa tibuok kalibutan. So way laing pagtuo nga gihisgutan diha nga mukulyanap sa tibuok kalibutan kundili ang pagtuo sa taga Roma. So mga igsuon, klaro kayo nga ang pagtuo sa taga Roma may nahimong Katoliko, dili ang pagtuo sa mga Amerikano. Mao na mga igsuon nga kanang ilang simbahan nga mga tinukod lagkano ayaw mo na kay nagpasidaan ang daan natong Ginoo mahitungod ng mga simbahan na. Gani diha sa suwat ni San Mateo, sa San Mateo City bersikulo 15 nagingon diha nga atong Ginoo nga mga bot ang mga bakakon nga mga propeta ug magsulob sila sa sapot sa karnero apan sa sulod kanila usa di ay ka manunukob nga mga lobo. Mao kana mga igsoon nga bantayan nato kining mga tawhana, kay kining mga tawhana mao kini sila ang nagpatibulaag sa mga karnero sa Dios. Ug diha sa San Mateo 24 bersikulo 4 ngadto sa 5 nga nagingon diha nga pagbantay kamo sa mga mini nga mga magtutudlo nga abot diha kaninyo ug ilang pasalaagon ang mga katawhan sa Dios bisan pagani ang mga pinili o mga hinirang sa Dios. Mo na mga igsuon nga klaro kayo nga kung ang imong simbahan natukod kini sa 16th century, 17th century, 18th century, 19th century, o 20th century, buti pasabot niya na kanang imong simbahan, piki ka na siya. Mao ka na siya ang gipasabot ni Kristo diha sa kanang San Mateo City, versikulo 15, or San Mateo 24, versikulo 4 ngadto sa 5, 24 nga daghan yung mga piki. Mao na nga kining mga tawhana mga mini kini sila nga mga propeta. O nga na nga pagduki-duki mo mga igsoon kay kanang matud pa nila nga dili mabasa ang simbahan nga gitukod ni Kristo Iglesia Katolika. Ano na kita mabasa sa Greek Interlinear Bible diha sa buhat 9 bersikulo 31 nga ang simbahan nga gisgutan diha Ecclesia Catholicos nga buti pasabot Iglesia Katolika. Pero dili ni nila dawaton mga igsoon kay kung ila kini dawaton unsa pa may ilang gamiton sa pagpangilad sa mga inosenteng mga Katoliko aron mahimo nga kabahin sa ilang piki nga simbahan. Mga igsoon kitang mga Katoliko nga
nagtan-aw nining akong post, sabtan nyo pa kayo nga diha sa simbahan nga tinukod lang sa kamot sa tao, dili gyud mapuyo ang Ginoo diha sumala sa Buhat City bersikulo 48, Buhat 17 bersikulo 24 nga ang Ginoo dili gayud mapuyo sa balay nga tinukod lamang sa kamot sa tao. Mao kana mga igsuon nga magsusi ta, magduki-duki ta, dili ta magpalingla karon karong panahon na kay daghan kay mga negosyante karon nga nagsulot sa sinina sa karniro apan sa sulod nila usa day ka manunukob ng mga lobo. Bantayin niyo ni mga igsuon kay kining mga tawhana dili gyud ni makahatag inyong kaluwasan kun dili mao ni ang usa nga magpatibulag kaninyo aron kamo mahimulag ngadto sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. O hinumdumin ninyo nga ang atong Ginoo nagingon diha sa San Juan 15 bersikulo 5 nga siya mao ang tinuod nga punuan sa paras ug ang iyang amahan mao ang tag-iya sa paras. Ang sanga nga mobuwag sa iyang punuan patay gayod. Mao kana kung mobuwag kamo nining mong simbahan nga mao ang lawas ni Kristo, sigurado jud ko nga dili gyud mabuhi ang inyong mga kalag. Kay matud pa sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Efeso 5:23 nga siya mo ang ulo sa simbahan ug ang simbahan mao ang iyang lawas ug siya mismo ang muluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So amen mga igsoon.